Pakigtagboan ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang Technical Working Committee aron mahatagan og katin-awan ang gika-report nga kuwang og 2 meters ang sukod sa track oval nga na Cebu City Sports Center. Matud niya nga premature pang moingon nga substandard ang track oval hangtud mahiling na kini sa mga eksperto. Ingon usab nini ang gipadayag sa Department of Education sa nasong isyu. Unang gikataho nga wa mahasubay sa standard nga 400-meter loop ang track oval kay gibanabanang anaa kini adunay 388 meters loop nga wala mo takdo sa lagda nga gilatid sa World Athletics. Gigirakdang tubagon sa focal person sa Technical Working Committee ang isyu diin masayran ang detalye mahitungod sa isyu sa oval track. Gipadayag sa LGU sa DepEd nga nagamit na ang track oval sa Cebu City Sports Center niadtong Palarong Pambansa 1994. For me, it's premature. What we will do now is akong padalion nga masubmit na gyud ang technical specifications sa contractor didto sa technical committee so that they can really make their assessment. Now, after they make their assessment, if it's short, then they will have to remedy the situation. The oval is the same oval used in the 1994 game. So I think the right person to answer the question is our technical consultant, Ms. Jeanette Obiena.